Oh, galing ah. Pili pa rin mo guys. Hello guys. Hello guys. Ginawa mo pang lagayan yung damit mo ah. Marami na. Yay, oy! Guys, tignan nyo to guys. Ang laki. Hello guys, wasak. Yan, magandang hapon sa ating lahat. Nandito naman tayo sa ilog guys, mangingisda kasama sila. Yan, sila AS. Ito. Guys, hello guys. Yan, si Tatang. At sila Kambal guys. Boy, smile ka boy. Ganda ng leg mo ah. Yan, bale dito tayo guys, magalatag sa mga maraming kalabaw. Kasi dito kami nakakuha nun. Ang gamit naming guys, net, yung hiniram ni Tang, pinahiram sa kanya. So si AS yung magbibideo sa atin. O AS, ikaw na magbibideo. Siyempre maglalatag kami. Okay guys, dalawa silap. Hello guys. Balik ulit tayo. Diyan eh. Hilap niya guys. Hilap. Hilap din. Tignan. Okay guys, nakatatlo na tayo. Guys, umulan mo. Oh guys. Nakakuha na sila ng tatlo guys, si Boy Tapyas. Pero yung mga kambal guys, di pa guys. Silap. Silap ulit guys. Dito man yun nakatuloy yung. Kita ka kaya rin. Sabi mo sa talapit na. Dapay, nakitak dito no. Nagoy naman ni putan eh. Amo nga gawin natin. Da. Isa rin, boy. Hindi pa tama. Galing ni Kuya. Jay. Very good. Very good. May wara. Tulungan mong katon. Pining ano mo. Hindi kita makalan na Gabriel. Ini kan kabel mo tayo. Ini lalaki ni. Yung unang huli namin, unang latag. ilang piraso lang. Oh, 2 7 ay 6 7 bali nilalatag ng yung guys, yung net. Yung nagkapagpak namin guys, si Migmig swimming daw. Okay guys, may nahuli na single totoy guys. Nakabangos. Huli, laki-laki. Pero nga, umuwasan ka na ako. Tahimik lang, tahimik. Ito na. Ang laki. Laki, boy. Woohoo! Bata. Laki oh. Laki yung 6 gram ah. Thank you guys. May pang ulam na ako mamaya. Isa lang guys yung nakuha. Pero malaki. Taba oh. Okay guys, isa. Pero malaki-laki no. Sa'yo na to? Ulam mo? Ulam ko mamaya. Dito? Balik kukuha lang kami ng pang-ulam guys kasi si AS sama na daw sa asin na ulam. Kamatis. Yun! Boom! Guys, si Kuya Migmig nakakuha ng binog. Tulya. Pakita mo mami. Malaki? Ay, panis. Uy, galing. May ulam na siya guys. Galing. Okay guys,
Nakaisa tayo. Silap ulit, silap. Hindi kasi siya marunong ano guys, mag-video. May pagkain na ako mamaya guys. Nandyan o guys. Yun. Tabi natin dito guys. Oh, may nakuha na si Kuya Migmig. Oh, tatlo na. Guys, may nakuhuli si Tatang. Oh. Whee! Okay. Meron na guys, madami na. Ay guys, meron daw ano. Malaki. May malaki daw guys. Pili pa rin mo guys. Hello guys. Hello guys. Wow. Oy. Lawin ka dito boy. Silap boys, silap. Malaki. Suspense guys, suspense. Teka, yung video mo dun. Laban jay. Oh, meron View. guys. Silap tong nakuha ko, silap. Tilapia. Baby silap. Oh, laki guys. Baby silap. Ang laki. Ang laki. Ulam ko yan guys, ulam ko yan. Ulam mo? Oh. Laki. Yan. Kunin pa natin yung isa. Pero nahuli na. Ay ha. Meron pa. Oh, pani. Lalo na yung ka dyan? Pani. Meron pa isa. Wala na. Wala na ata. Sayang yung ulam. Ulam? Sayang yung isda. Kaya wala na. Nakawala. Kawala pa. Kawala. Wala oh. Guys. Guys, naglipak-lipak si Gugab-gab. Halos nawawarsiyan na si Tatang. Pero maliligo din naman. Yun guys, tapos na kaming manghuli ng isda. Yan. Tapos Ayun pay. yung dalawa naiwan sila kambal kasi naghanap sila ng tulya. Wala namang tulya dun guys. Tapos si AS, ito. Ano yan? Guys. Saan? Anak ng dalag ito eh. Oh. Ano nga? Si Hindi mo pa ata mahuli. Ano si yan? Papi. Papi. Fishy. You know. Lagaan mo? Nice. Papakainin ko ng bigas. Bigas. I am... Papakainin mo ng tutong. Tutong. O, magbabay ka na. Bye-bye! Salamat guys. Salamat po. Subscribe sa YouTube channel ni Boy Tapia. Ingat po. Ingat po. Ito nga pala yung mga nahuli namin guys. Oh. Yan. Oh. Yan. Mga ilang piraso din to guys. Ito medyo malaki-laki. Ginadarat. May pang-ulam si Angie. Na parte ginadarat pagtatang. Tara. Atit na po. Na. Ay, gagawin ko na eh. Dito sila nakarami ng tulya guys kanina. Babalikan na lang namin sa ibang araw. Kasi hapon na. Medyo mahangin at malamig na yung tubig. Parang Nova G oh. G, crispy. You know. Crispy kaya to. Oh. Oh. Galing ah. Lapit mo. Wow. Oh, Frank. Wow. Galing lamay.
Gali! Lapit mo! Hanip! Tapos magaling to. Salbabili na yun dyan. Laga-laga ti benda ka. Nangangapa siya ng ano guys, tulya. Sample nga. Uy! Uy! Hindi tulya yan boy. Makalat tayo. Oh, sitang. Oh. Lapit. Huli kang tulya, ganyan mo lang Tang, yung kamay mabalin mo. natin, Tang. Ganyan mo yung Tang. Gi. Oh. Oh. Sablay. Oh, bilisan mo diyan, sali ka dito. Da, patingin lang nakuha mo. Uy! Patingin lahat. Ang kunay sa gagawin siya. Ang kunay sa gagawin. Ginawa mo pang lagayan yung damit mo ha. Ang kunay sa Marami na? gagawin. Yay, oy. Guys! Uy. Guys! Tignan nyo to guys! Dami. Ang laki! Ang laki! Laki. Ngaram. Ayan. Wala na. Dami. Pwede na yan. Nakon. Ah! Stop! Dunk. Okay guys, ito yung mga nahuli natin. Ayan. Ayan, tapos yung mga ano guys, tulya.